Busog Lechon Festival of Barangay Guno. Pa, kalami si mong giluto. Mano ba niya itong ipanghatag sa mga tao para Thanksgiving sa nakuha na itong blessings? Yes na, pag-ilis na maabot na yung anting stricta. Kika sa US. Asa na mong mama? Inday! Sa baboy, nag-aso at ihawan inig pero enjoy. Mahal ko nga, day asa naman ka. Nag-araw ko ni mo nagbitay o puso diha. Ang dinirang ko ba'y nagluto sa kusina? Nindot ka ayaw ang pahumura, fiesta na. Ang puso at pusi ang naan para sa tanan. Kaysa magpuntas ko yun ang pinakainat na panahon. Medyo nakasya sa pagsasaon. Magtako ang pamilya, magtatawa, magkaon. Tagay, kukulat ka na lahat ay inis. Sa sinensyon, sa Bisaya nga pamaagi. Hoy! Ano sira din yung putahan? Gutom na kaayong! Masay giluto ninyo para sa Noche Buena? Mauran ni? Pansit? Spaghetti o lumpia ra? Masay umo sa kusina? Wow! Lechon! Puso! Be? Atong tilawan? Wait. Kusina! Kalambe! Kalambe! Tilawan na ko ako kasabot. Pag tilaw na ko, lamigayo. Lamigayo, lamigayo. Lisyo babulog pa sa nahilo. Gagugos lang ang kalamig. Pasko na yung puso Pues, Maria, Jose, ipaandam na ang kutsilyo og tadaran kay manghatag na taong puso og lechon sa gulo. Kaya puso og lechon para sa tanang okasyon.
Salamat Contingent Number 10, Puso og Lechon Festival of Barangay Kuno, headed by